Abi ninyo, dahil paminaw na to. Gapon lang, gisay-say niya, taga Cebu, ni dako ang iyang tiyan. Why finding sa doktor? Kay dudahan nga barang. Tinuod niya doon ay barang. Uy. Tinuod niya doon ay kulam. Pinadaya, Galacia 5:20 nga 21. Doon ay mga buhat sa dautan sama sa barang. Amen? Banggiitang sa Old Testament, na mga mangkukulam. Kung imong tunan ang Biblia, tunan na. Hangtod ka ron. Huwag galing kong kibawag ni Simbaron. Usa ka leader sa Divine Mercy. Di lang ko mag-mention sa usa ka diocese. Banggiitang mangkukulam. Di ba muwa? Di na ako isulti. Kaya mag-search mo. Niduol siya sa ako, bingon siya na ako, Father, say head. So sa ka-diocese, niri sa Visayas, Father, ako na-appeal ko sa kulto. Doon na may obispo, Father. Ang obispo, Father, ang librita niya, Father, dili na mo mahikapan. Unumi ka pari niya, ako ray babae nga pari. Ug ang maong babae nga pari, nahimo siyang, siya yung nagpa-register sa sect, sa ilang grupo. Na maghimo siya like this communion mass. Ilang pagmisa sila, itom tanan. Na effective kaayo, kaya nga naman, opposite sila sa Divine Mercy. Ang ilang gi-highlight, Divine Justice. Father, gihimo mi sa Ginoo, instrumento mi sa Ginoo sa pagsilot sa mga tampalasan sa atong katilingban. Angay ng pambarangon, kami ang instrumento sa hustisya sa Ginoo. Ana siya. Ana siya. Mao nang kinsa tong magpabarang nako, Father. Barang na yun. Magmisa siya. Unya ang ilang obispo makaigsunan ang librito, dili siya kahikap, kay powerful kay ilang obispo. Unig hikap ni kung hikapon ang librito nga dili ang obispo nila, ang muhikap mo pilit sa bungbong. May sulti niya nako. No? Unya ang nitabo makaigsunan ni Kalasya. Kay ano man, pag-adto niya sa St. Paul's, pagbasa-basa niya dito, puno man siya sa kapungot, puno siya sa kalagot. Pagbasa-basa niya dito, kitaan man niya ang libro nga Divine Mercy. Sila? Ang Ginoo, malulion di ay? Di siya musilot? Nasubraan naman may. No? Yang gibasa, dito siya naghilak. Dikontrahan siya sa 5 ka pari o usa ka obispo. O ang nag-protect niya ang Divine Mercy. At tinuod ako magbinuang. Ningon ang mga ungo nga nasi ang lawas, mga demonyo man na. Darwin, nganong niabot ka dire. Siya ang among napilian nga among patakdan kay kami Darwin mga mangtas. Uy. Kami Darwin gitutukan pa ko. Padung pasagpaon nagpray man ko in the name of Jesus. Focus ko sa prayer. Hapit ko sagpaa sa mga ungo. Pero ang iyang lawas, mo ay mo perform sa kasuko sa mga demonyo nga naa sa ilang lawas. Padung kulaparuhon. Kay kanunay makumalaparuhan sa mga demonyo. Pang! Sakita. O, dapat pikas. Sipaan ko, kulatahon ko during exorcism. No. Unang may pa boxer na lang ko ini. No. Unya, suko man kay mga demonyo sa ako No. Kay ngano ang pari in persona Kriste. Ningon siya, ako'y unang gikasaligan sa kalibutan ug kamo usab kasilagan sa pangulo ni ining kalibutan. Amen? Ug mingon ang mga ungo, Darwin, hapit nami mo gawas.
Ganuman, na-empower naman ang iyang tibuok pamilya. Mismo siya mag-self-deliverance na. No? Grabe, no? Yang maayong balita, kung inyong duulon ang si Kristo sa iyang mga sakramento, wala na'y daotang espiritu, maka pahimulos nato. Kaya ba mo ang deliverance si Father Tano ganina, na wagtang ang kabugat sa lawas, na wagtang sad ang kahuot sa iyang dughan. Tanan niyang gibati, wagtang atong pakpakan ang Ginoo. Gusto ko ang tanang pari ma-empower. Nganuman, daghan kayong matabangan sa pari, kaya ang pari ra makahatag sa grasya sa katawhan sa Diyos. Wa nay lain pa. Unsa may meaning sacraments? Sacraments is the invisible signs of the visible reality instituted by Jesus Christ. Gitawag mortal sins. Ya kinahanglan ikumpisal sa pari sa Dios. Naun saon man nato pag-qualify nga mortal ang atong sa. Dunay tulo ka kondisyon. Ready na mo? Aminaw mo ha? Pila ka kondisyon? Aron mahimong mortal ang atong sa. Ready na mo? Una, kinahanglan grave act, bugat nga buhat. Dako nga sa. Grave act. Ikaduha, full knowledge. Nahibaw ka nga dako nga sa. Kung 1/4 try mong knowledge, adili na full. Oy. Nya 1/8 ra padala akong knowledge, adi na full. Kinahanglan full knowledge. Ikatulo, full consent. Wa ka gipugos, ikaw jud ang nibuhat. Example, ang pagpatay ba dakong sa gamay? Check. Pananglitan ang nipatay, full knowledge. Nya, wa siya pugsa nga mupatay. Full iyang consent, ang iyang sala, mortal sin. Kung mamatay siya, di kahinulsol, mo nang ang tumoy ikatulo sa ebanghelyo karon, pailhon kita nga dunay silot sa atong sa. Lucas 12:48, ang gamay nga paglapas, gamay sa glatos. Ano to? Venial sins, gamay pug silot. Okay? Kanang gamay niyong panglibak, gamay na tong pangguna-guna, o mga biases, so sag-usa na to, huy, silutan ta no eh. Huy, si Kuan ba siya? Huy, bantay, silutan, maningil na. Nya atong sultian ang atong tapad, nga wa diha. Si Kuan ba siya? Kuan. Tanang venial sins na to, manubag ta. Mo nang aron di ta manubag, ayaw mo pa late sa misa. Kasabot na mo. Katawa ori mo ay. No. Nagngisi ori. Mo na nga, kung gusto tang di na ta manubag sa gagmay na tong sa, naka-start man mo karog misa, ayay, magkaarindot ninyo. No. Mo nang, sige di mo ngisi ron. Kinakuan mo venial sins. Muna, mapapas ang atong mga gagmayng sa. Manang di ta magpa-late sa misa. Ang mga dagkong sa abortion, mga fornication, naguna-una, o sukod, nawa pa ang blessing. No. Timo-timo sa may Father. Kaya anong timo-timo mo? Parang di mapas mo. No.